Ini? Kali na diha. Order ikaw baya karon ang Naman yan ni Tami, yan ay kaon na pod, na spaghetti, na salad. Mga pita ninyo guys. Halimbawa na mo sa membro sa asa. Asang kaon, asang birthday, asang pista, asang tapos, asang sumad, tua. Kuan ka ng membro sa kuan dito. Asa. Asa? Dili ni asa nga loan ha. Pero naman sila kasabot kay tapos. Ha? Dali lang ako. Lagi ka mulya. Ito tayo nagpapay. Mabat na sa pandemic. Kita taning oil. Bali. Ang tanang bali ang pandemic. Tayo sa nanay. Kuan kanang analysis no maka-affect maka-affect ng mga tao. Kuan big man galaxy. Imo siya explain ako big sa imo ra sa tao sila. Ay, abation tulugan. Mo ka isini kasi. Na nakita na gid. Naunsa? Papisa na ako. Kung ganahan mo magpamanyanita, o kontakan lang. Hello, good morning. Kung kinsay gusto nga mo request sa manyanita, tawagi lang si Rixie nga number. Budiga kay namin mga bata. Bugiti mo talaga. Itong gidaran ni manager, kasulbi sa ito. Sunugon. Aron maglanay ay din isira. Ito niya manok. Bala kayo palantigon na ako ah. Dali lang yung kaansak ay dali ay. Aba tati. Kutsara be. Bugari ka na. Tuyo ginabagbirin ay. Ito yung pagbilin para kuan. Yato sa duol ni mo ayo. Sarang na atong dapal ah. Ha? Pagyakan sila. Ha? Wala na uban na nila. Dungan na ta ikaw. Tinugan sila ng kaskasitan. Ano ba ito nagabu? Ika. Ika matur po sa sad mo. Sadi ay sad. Kanto sa kanto ay walay mo pagkaunugan kundi ako na. Siya ra ba tapos lain? Mo manggibiyaan. Unsay kasipanan Nay, wag ka na. nga nabuhat ko sagdan mo pa di ay lamang iyak ning dugan sa lunganan. Di pa kan man ay pumalik pero ang rahon. Ay wala. Ay pumalik pero tungloon kami sa pamamatay ninyo sa batanon. Aron. Hindi ka man.
Walang lamas na gyapon na sa Tawa ni anak ko. Palami nuna, nay. Nagakanimong nagahula. Sa imong kanyag. Anyan ko magiging na. Pagigugma kung alun. Paminyo naglain. Naramag. Nagsabulong. Oh, maoy, saksiyanti. Ano ka na? Tingali baon niya. Kaya hay kay ka magtuman pero wala gitulog-tulogan. Karo. Di ka baon niya maloy. Di ba kuno maluoy, mama? Abos kong kaimta. Oy, klaro. Aligi pinanggangan kalagi. Ikaw ra kuno gimahal, mama? Pinanggangan kalagi. Ngayon, di ka bukla. Oh, sige. Oh. Ibalik niya upat kaya magpagkasal ko. Nala, pagkasal otro. Sunod ani sunod. Oh. Oh. Asa naman ang iyang gipuli nako. Moy pakaslan. Gipuli mo lang. Ala, naa de gipuli di ay. Na, unsa Ako nga kay kinabuhi ko diyan. Kinabuhi pa man. Alam mo ko Ay yan kinabuhi pa. gipuli ni mo magkamak. Wala na ba ang asawa? Ang gipuli niya nako moy pakaslan. Dugangan ang kulihan. Dugangan. Ikaw gibitan sala di ay kinamuli ka man. ay. Habang bago gasto, klaro nga pag-gasto na. Okay, hawag kas baboy no. Asa naman ang gipuli? Ayun na nang pag-ihawi ng nagpuli ng Ah, kinahanglan niya ikaw man ang mag-ihaw sa baboy. Oh. Puli-puli diya. Oh. lagi pulian lagi. Kana imong baboy bili ng upat sa kay kasal amo bugas. Hey! amo amis. Ha? Amo amis. Amis. Amo amis. Pila na ba ka? Pila. Pila. Sige na, papa. Kanta na, papa. Kanang makag... Ano may bawaan ng ano ka? 38 imong nanay na tao. Kanang kuan, papa. May balik ako. Dili niya ka mumurais na. Nagyahag. Kanta mi. Kanta mi. Maro ti kita. Kita na ba? Oh, sige kay... Hagas di ay. Ang ate ayo kawan. Wala na. Hey! Ibali na lang misilingan, wala na eh. Aking kadubutan pa. Lagi sa trabaho pa sa silingan na. Oh, labaw pa sa silingan. Nagyubiton pa man ito ng natulog Ay, na. wala na. Ilang ma. Gagawin na matay mo nga bawa. Ay, nagpakawa ka ito nakatulog. Makatuman sa kong sugo, maoy maako. Ito magpabol. Ang giingon sa Kristo, ang makatuman sa kong sugo, maoy maako. Pila ka bok ano man? Niya nakatuman siya? Ha? Nakatuman ba? Upat ka ba ano? Kuyan ba niya? Muna inon sa... Oh, kanta na diha, papa. Kanta na. Oh. Apan wala magtuman sa... Kanta na niya. Oh, kay... Datong kanta nung along Liding-liding. Oh. Sige. Dengi unsa mo. Dagan kayo na... Dengi unsa mo. Animal mo din kasi daw. Ayaw ka na bakantay mo ludeng. Ala, ayo ko no. Sabo. Ay, sa babag. Di pa magdungog na sa alam mo sa bahay.
Oh, isa. Oh, sige, sige. Kalino niya. Kusyon mo. Sige. Ay, luding yung sa mo. Ay, luding yung sa mo. Ay, luding yung sa mo. Nakol, naon sa si Luding. Nga nang isa maron. Muni akong dugod. Ay, luding yung sa mo. Ako. Ayaw bakit Oh. kalugan ka sa duwan. Duha mo daligid. Pahiri na panyo. Panyo nga walay luha. Aron maimbalik ang bugmata nga mawala. Hinay. Oh, hinay. Ito magyapunta. Ako man dito, ipakuha niya nila. Basig na ilagay meta na napamaidakan gatas. Na iko dito katong na peanut butter. Atong na Maganda sila ang pan. Kanina. Na mama, ato na mi mama. Lali ko na din. Oh, puho. Ah, sige, unyap, unyap. Puhon. Oh, na ari nami. Happy birthday kayo. Di ko man ang nakadali kay nang palit mga buho nya kapay kik lagi ilang Ah, mao lagi. pa man nila tawag order. Na. Paingon nami mo uli. Nagbanyanita mi ni Mama Ilang. Lami man lang. Lami. Nice spaghetti guys, padala sa amo. Yan, bring house. Don't